Mipailaom sa drug test ang usa ka konsehal sa Davao City agig paghagit sa ubang public officials nga pamatud-ang wala sila nagagamit og ilegal nga droga. Sumala ni Davao City 1st District Councilor Bernard Alag, mipailaom siya sa urine ug hair follicle drug test aron mapamatud-an sa katawhan nga wala siya nagagamit og ilegal nga droga. Dugang niya kung gina-require na karon ang mga driver sa pampublikong transportasyon nga mopailaom sa drug test, kinahanglan ang mga public officials sab. Una na nga may pailaom sa hair follicle drug test sila Davao City 1st District Congressman Paulo Duterte ug PBA Party List Representative Migs Nograles sa miaging tuig kisa pulos negatibo sa paggamit og ilegal nga droga. Sa karon ginahulat pa ang resulta sa drug test sa konsehal. I think mas maganda yung ating mga public officials. We are now driving a city, a local government. Importante na may peace of mind nating mga tao na sigurado tayo na hindi user yung ating mga public officials, especially mga elected officials.